yan nimo? Ito, June, o maing udto sa tanang, buntag pa day, o alas 11:45 sa tanang suking tigpaminaw sa Bumbu Radyo, Cebu. Okay. Una sa tanan, unsay imong reaksyon sa diyang imong nahibaw-an nga si Renz, imong amigo, nya kauban nimo sa nagkanta ng kinabuhi, nakapusil unya ang Subo pamalandongon, namatay gyud ang katong maong foreigner. At first, murag na-shock ko pagkakita na ko sa balita nga nadakpan siya, atong nakapusil siya. Kaya wadyo ko magtuo kay bawo ko personally, kailakay ko sa iyang batasan, I know dili siya capable mubuhat ato. Murag nadaan lang siguro siya sa iyang emotions ato or na mental block siya. Murag nadaa siguro siya sa moment ba. Murag wa siya ko nagtarong ato. Pero again, range is only 26. Bata pa kayo siya. Murag kuan pod kanang bata pasbod kayo po ng gitara. Pila mo ka tuig nagsabay niya aning pagkanta-kanta niya rap? Actually nag-meet niya first time dito sa Unit 1 Opera sa Kalunasan. Kaya ako mong yung mag-organize o mga events dito sa amo ang sitio. At the same time ako yung perform po kauban sa mong banda. Naa na siya may time nga ni adto na siya dito. Ang rason nga nagkailam yaning bata at sungod si Trick One Villaver. Kay kanang rapper man ni siya mo niya akong first nga amigo nga rapper si Trick One niya. Introduce ni siya na siya sa Flip Top ato bag-o pa 2018 February 2018 mi nagkaila ning bata and then nakadungog siya nga kamao ko mo kanta and then ni-approach siya nako nga kuya or sir kay mao man siya nga maistro ko sa UC atong time. Nagkuan ako ato nag-student teacher na ko sa high school 3rd year or 4th year. It so happened put nga estudyante na siya dito sa UC. So mo to nagka-collab ni atong kinabuhi. Kuan nga kanta na mo nga murag na naman siguro mga 13 or 14 million views ron sa YouTube. So mao jud to ara nag-startan nan Pila ka mo kanta ninyo nga nagkuyog mong range? Kinabuhi, Walker, Droga, murag mga 7 man siguro, 7 or 8 songs, murag tanang songs jud nga na kung ano mo, murag million views jud siya basta kami may magkuyog. Mo patok yun ay sa masa, mo abot ng million views basta kamong duha kuyog kanta. O murag nakauyon na ang kuan murag para sa uban daghan kog mga friends murag ningon sila nga ba nindot mo combination ni range ana. Pero again all of us atin lang good me misunderstanding nami mga personal nga mga kuan mga nangluod ni sa usat-usa ato lang tawag kog inana mga personal issues nga dili kasi nabot in terms of kanang time, in terms of talent fee. Si Winston Lee kontra po ng Renz pero si Winston Lee bisita dito sa Babulo Police Station. Wa pa ka makabalikyat og bisita gato kag Renz? Actually, I was planning to since Monday. May busy man ko sa trabaho basi today after sa akong work kay akong shift mo end 5 PM and try na ko og makadalikyat ko dito. Regarding po sa pagbisita ni Winston Lee, actually si Winston Lee o si Range sa una pa nagsugod mi kay ila kay kung anin lang duha suod kay sila nga amigo sige na mi jam anin na kada event nya wa po ko kabaw pud o unsa joy kanang hinungdan ana ilang panaglali sa pero kaila ko ani ni Winston Lee maayo po ning tao kay ligdong po ning mataa kay nagi naman po ning priso. Murag daghan na ni siya kanang nakatunan ba murag mas mature ni siya mas maguwang ni siya gamay mature siya gamay ni Range ani pud si Range pod kaila kay kuan niya personally kay nagkuyog ni mga 4 or 5 ka tuig murag on and off among panagkuyog okay mi maglalis mi magbalik mi maglalis mi until wa na jud mi natingog pero nagsige lang gihapon kog chat niya
So karon again, murag wa pa jud ni sink in, murag di ko katuo nga nabuhat niya na nakapusil siya atong MMA fighter nga ex-marine ba to siya or ex-army? Former US Army. Oto. Okay. Sa panahon nga dili pa kayo ingon na kasikat si Range, sige mog kuyog, sige mog sabay unsa may iyang mga galawan kaniadto nya. Murag sa ako nabawaan, murag ikaw may sigtambag niya kaniadto pod. Oh, wa ko nagkuang mabitang ako may murag grabe kay akong pagmahay ba kay wa ko nagkuwang og pahimangno og pagtambag kay mura na jud ni nako manghos ning bata, mura na ni igsuon, magsige ni siya panawag nako sa una nga pabari ako sa balay kay lingaw kay diri, wa koy lingaw, kanang boring ana. So ako magsige ni at wadto ko sa ilaha. Kaning bata dako kani siya pangandoy sa iyang pamilya. Ang rason nga nung ni push jud siya ani ganing kamot siya nga maabot siya ani sa iyang karera sa music because of his family. Si Nanay Rita, si Uncle Andres, si Jim, nani siya usa ka igsuon pod na wa pa ko kakita naa daw sa gawas na OFW, nanay pamilya. Kaning bata humble kanya siya og imo ni siyang kasuryaon kanang kamurang duha. Humble kaning mata abutan kaysa nan down to earth kayo pero naamang good siya style good nga hype kay siya dali kay siya kanang magalgal sa barkada kanang diba atong yung piliun atong circle of friends kung asa ka mo kuyog diba at kung sa ilang lifestyle ito masunod man diri mo maunay usa sa iyang mga weaknesses nga dali kay siya mutuo dayon siya ba unsay isulti sa iyang mga kuyog o maunang na kuan po ning mataa murag nalihas pod siya grupo nga na kuanan pero karon kaniyang mga grupo maayo man pod ni nasa siya circle friends kaning ilang 999 squad ang mga kuyog niya diri sila mga maayo man po nga tao under sa supervision ni iyang manager nga si Paul Paras. According to Derek Ross kani si Paul Paras mauna ni murag iyang kuya pod iyang papa kay mauni nag-guide niya para ma-sustain niya o ang iyang career sa music kanang maayo kayo mo manage si Paul kay murag after na mo nga wala na minagkuyog ni Rain si Paul may nakapaadto pa niya laing-laing nga lugar naka-transact og mga dagkong events. So salute to Paul Paras sa pagpangga niya pagatimman niya ni Range. Oo. Sa panahon nga nagkuyog mo, laglaag inom, wala mahitabo nga nakasugat mo kagubot kay sa among panahon kaniadto before pandemic 2019 man tingali ito, nag-inom is kulon unya pagkahuman giingnan ko niya nga unag uli sir. Niuna kog uli pagabuntag ako nabawaan na priso sa Parian Police Station kinasta gikulata. Sa inyong panahon nga nagkuyog nagasabay mo walay mga kagubot inyong nasugatan? Wala kay murag kuan man kada oras magsige man kog pahimangno niya nga isod ang kinabuhi sa prisuhan, mas maayong walay kontra. Unya ang nakatawanan pa jud ato nga time kay katong na priso siya sa Parian Police Station. Ang pinaka first na mo nga gig dito mi sa Carita. Unya ang nag-invite nako mga pulis to. So mao toy nakadakop niya dito sa Parian Police Station, nag-jam pa jud mig tagay mo to ningon ang mga pulis. Di ba ikaw to mo nadakpan dito? Mo to perting katawaan mo ana siya nga lagi sir naginuutan ako sa. Oo. Sige. Unsa mensahe nimo para ni Range sir? Mo bisita mo ko niya basig karon or ugma ang ako lang mensahe niya nga dasig lang bata pa kayo siya and dili ko sure how pila ka years ang minimum sa murder. I think 20 to 40 years. So kung makagawa siya na siya mga almost 50 na siya. And dalo ko ganahan i-share ang akong amigo manggod siguro si Attorney Kilaton murag mao ang iyahang kwan yang legal advisor karon. Oo, mao na. Oo, ako aning workmates sa una hinaot nga matabangan niya si Range nga maubos-ubos ang sentensya siguro or mangitag paagi. So ay ampo lang jud. And ang nakaguo lang jud ang nabilin niya nga pamilya nga siya ray gisalikan kay siya may breadwinner sa ilang family.
nadunggan pa na ko ato sa iyang papa katong pag-interview nga naghilak nga plano na unta di ay kanag-abang ra man kuno sila wala sila balay plano na unta mo palit day kuno ni Range o Yuta kay para makatukod na sa ilaha unya mo to na naputol ang ilang pangandoy tungod aning panghitabo karon. Oo. O sa imong message po sa iyang mga fans o fans po nimo kay kauban mong duha. Sa mga fans ni Range, akong masulti nga ampo lang jud ta, dasig tang tanan kay mintras buhi na may pag-asa, di ba? Na ay pag-asa sama sa among kanta, di ba? Sa akong chorus nga kung matumbam gan ka alabaro. So mintras buhi pa na ay pag-asa, na ay Ginoo nga nagtan-aw na to. So I'm pretty sure nga mobalik sa Range nga mas husgan, daghan pa siya kanta, daghan pa siya ihalad nga kanta para sa iyang mga fans, sa iyang suking tigpaminaw. So again, atong tabangan og ampo hinaot unta nga sa iyang pamilya na ay makaatiman karon kay murag lisod pud kayo. Sige.